Ning unang adlaw sa klase sa mga eskwelahan din sa Central Visayas, pango sa Alliance of Concerned Teachers mihulagway nga kuwang ang suporta sa kagamahanan ngadto sa mga magtutudlo. Adunay live report si Fee Marie Dumabo. Fem. Bab, sa pagbukas sa klase, susama sa mga niaging katuigan, kalas 7 gyud ka ganihang buntag opisyal nga gibuksan virtually nationwide ang maong school year 2020 to 2021. Diin mismo si DepEd Secretary Leonor Briones ang nangulo. Virtual man nga pamaagi apan gilagway ni Briones nga malampuson kini. Ilabi na nga napakita nga mamahimo gyud ang blended learning, ang modular distance learning, TV, radio ang online learning. Pinapakita natin sa buong mundo na may COVID man o wala, may natural disaster man o wala, tuloy ang education sa Pilipinas at tuloy ang pagsusuporta ng mamamayan sa edukasyon. Dungan sa pagbukas sa klase sa pampubliko ug pipila ka pribadong tungaan karong adlaw, mausab ang World Teachers Day. Excited man ang mga magtutulo sa balik eskwela na, apan pagulagway sa Pangulo sa Alliance of Concerned Teachers sa Central Visayas, nga kuwang ang suporta nga gihatag sa gobyerno alang sa mga magtutudlo, ilabi na diha sa pag-imprinta sa mga modules sa probinsya. Pero walay suporta nga pinansyal. So until now, daghan gihapon ang mga teachers nga nagkinahanglan og stock, mga gadgets para sa pagtudlo. So ang burden sa opinion sa klase naagyod sa mga principal o sa mga teachers. Apan mato ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga dunay magamit nga salapi sa maintenance and other operating expenses, Special Education Fund ug ang 800 milyones pesos nga bahin-bahinon sa 19 ka mga division sa Central Visayas. Itong mga teachers nga basin mingon nga nagpalit sila ilang bond paper, ipatigom lang siguro ilang mga resibo para ma-reimbursan sa ato ang principal. Kay basin tungod sa pag-lockdown sa mga lugar, wala nakapangayo ang teachers, wala nakaadto eskwelahan. Samtang awhag ni Jimenez sa mga gidikanan o guardian nga bisan kun naa sa kabalayan ng klase, mas maing sugdan gihapon kini sa pag-ampo ug pag-awit sa national anthem. Panunumpa sa watawat kung ato po nang ikuha sa itong mga ginikanan para ma-inculcate sa atong mga kabataan ang gugma para sa ato ang nasod. No? So ato ginang i-encourage. Dugang ni Jimenez nga mas mayusab nga nakaligo na ang mga bata, humana sa pamahaw ug insakto sa oras diha sa ilang pagkat-on. Bab, sa labing ulahing ihap sa DepEd 7, 100.22% ang mga nakapa-enroll na sa pampublikong tungaan sa Reyon 7. Mas daghan kini kun itandi na sa niaging tuig. O gihatagan na lang kutob sa unang semana sa Nobyembre ang mga buot pa nga mupaapa sa pagpa-enroll alang ning school year. Bob? Daghang salamat, Fee Marie Dumabo, sa imong live report.